Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong butag mahigala sa Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Sa inyong kahadlok sa doktor, sa ospital, kadaghanan sa inyo, mudaga na sa albularyo, dili albularyo. Mudaga na sa mga herbal, bisag kung saan na inyong himuon, para di lang gid matog doktor. Sa unang natural, balik ta ng 1930s. Daghan na kayo mga tambal nga para diri para dito. Pero sa tinuod na ikala, kamura gyapon mo maiguan na ba? Kani prangka gani pa ka istorya kay usa may sa PO na ko nagmusulti ko dili tinuod man gyud ko taon. Daghan pa kay mga doktor nga napay ko denial. Mga denial pa nga dili tinuod daw kuno nang himuong diagnosis ang COVID para mabayaran sa PhilHealth. Tinuod na siya mahigala. Daghan na kay kog mga messages gikan sa mga pasyente nga ako mismo mga pasyente nga ingana ang gibuhat sa doktor sa ila. So di na nato makalimod ba. Pero ang problema ani ron nagkagamay ng inyong pagsalig sa mga doktor ba sa mga ospital. So nipaingon na mo dito sa nipaingon na mo sa balik sa albularyo ug sa mga tutho ug sa mga hilot ug sa pa ba. So may tabuan na. Sa una mahigala sa kadaghan sa dili masakpan nga mga sakit, ang atong average lifespan dito ra takutob sa mga 60 ba tungod sa advancement sa medicine. Karon normal na kay sa ato makakita og mga 70, 80, gadagan-dagan pa sa jogging pa. Himsog pa kay mga dubintang edad. Wala na sa una mahigala na panahon bitaw ni Rizal. Ang ilang average nga lifespan was 40 only. Pag-abot sa 60s, na advancement sa medicine, daghan na kay mga tambal nga antibiotic, iabot yun sige tagsaka, ang middle age na to karon dili na 40 mahigala, ina 40. Ang average na to karon 60 years old ng average lifespan. Nagpasabot ana nga mulampas ka sa 60, napad yung kay 20. So normal sa ato mga matay ta mga 80 diha 90 talagsa jud ka may karon bitaw may kala mga istorya ng mga mga amigo nga mga doktor. Manghinayang ang doktor kung mamatay ka below 70 years old ba. Pero hunaw-hunaw na wala na sa una ba. Lampas lang kag 50 sa una. Milagro na ba? Pero karon tungod sa advancement sa medicine, ang average na to 70. Pag mo 73, 74, 75, maingon pa bata pa ka nang daghan lang rheuma kay wala pa man nato na conquer ang rheuma. Pero sa tinuod naapsa na nato ang ang kadaghanan sa mamatay sa sakit sa kasing-kasing sa una 40, 50 years old karon makita nimo kamatyan sa mga sobra na sa sinta. So makita nimo mahigala nga ang advancement sa medicine grabe na gyud. Ang problema ang inyong trust. Tungod aning COVID mahigala, tanawan ninyo nawala gyud inyong trust. Nagkagamay ang kadaghanan sa inyo moadto og doktor. Pero mo ni akong i-advise sa inyo kay sa tinuod wala man di kong ingani ang sitwasyon nato. Magkadugay, di na ko magdoktor ba? Kisa pa may musalig sa doktor sa giguba man sa tigtungod ang medicine, ang trust. Diha naman may makatambal may gala sa mga pasyente nga nagatrust ang pasyente sa amo. Walay lain pagi. Dili man tungod kay mubayad mo unsa ba? Bisan pag unsaon ninyong explain sa amo nga wala mo nagtrust sa doktor, dili gyud mo maayo ba? Kapila na ko ana nga
dili pa gani mo sulod ang pasyente, moingon na gyud nga naayo na kong tan-aw sa imo dok ba. Ha? Dili na atik ba? Kapila na ko ana may gala nga tagaan na ako mga biogesic, mga paracetamol. Maayo ba? Nganong naayo man kanon wa pa gani ko ka kuan. Sus nagtuo man gyud ko sa imo dok. Mao ni siya karon ang inyong paghuna-una may gala isintro gyud sa inyong kinabuhi ba nga naka-advance na ta sa medicine. Ayaw magtuwa ng tutho, mga ingana, mga tambal-tambal dire, mga usay suggestion sa inyo kay kana kwartahay man na siya. Kadaghanan sa mga doktor, dili tanan doktor nga ngorta gyud kay kita bitaw ninyo hangtod doon pobre pa magyapon kay ko. Ha? So dili tanan doktor nang kuan ngorta gyud karon sa COVID ba. Makita gyud na ninyo may gala sa akong kinaiya kung magkonsulta na mo sa ako ba. So ang inyong panghuna-una ayaw hawaa. Ha? Kung nawala, nagkahinay man gyud ka ang inyong pagsalig sa mga doktor, ayaw niyo kuha ang prinsipyo nga naay mas advance sa pag-care sa inyo. Ipa-in-English lang gyud sa siya. Ipa-in-English. Nya mahadlok man mo konsulta. Ha? Naay paagi. Ha? Pwede mo mutawag sa kanang telemedicine. Naay daghan libre sa Department of Health. Naay mga doktor nga duol sa inyo. Kung di man galing mo examine, adto mo laing doktor. Nga eksaminon gyud mo pumayo. So ipa-in-English lang gyud sa bago mo magpabinisaya. Kay ngano may gala. Ang binisaya ang tutho nagpabilin sa atong society sa pagtambal-tambal kay wala may niingon nga dili na maayo. Tama po'y maayo. Maski ako, maingon ko sa inyo nga, niagi ko anang tutho ba? Katong di na ko kagawa sa akong sakyanan, ikan ko nag-tennis, di ko kagawas. Di mo na, athlete, halos every other day magdula og tennis, dili ko kagawas. Gidiagnose na ko akong sarili nga arthritis, rheuma. Pero edad na ko ato ba? 40 pa. Kinsa kay mo tuo ana nga athletic man kay ko. Pero nagpatutho ko eh. Nianhi gyud ang katong mananambal sa among balay may gala. Nya kay di man gyud mo wala man gyud mawala sa akong mga tambang giinom. Wa di ko kalihok tibok adlaw eh. Ha? Mulihok lang ko gamay musus guba gyud akong naong sa kasakit ba. Nigamit na akong misis og kanang tuba-tuba. Ala, besa pag-unsa gipag-unsa ng tapal sa akong lawas para mawala akong kasakit. Wala uy. Ha? Pag abot atong katong mananambal kay gala. Wa pagani siya ka wala pagani siya ka gunit sa ako. Niingon na siya sa ako nga, "Dok, dili maayo ni ba?" Iko nga, kabalo biya mo nga doktor biya ko. Di akong pangunaw smile na ko. Iko nga atika ko. Ana ba? Yan akong attitude may gala. Pero pagkahapon man nakatindog ko. Sa buntag apagikan ko sa tennis court. Dili ko kalihok. Uy, mulihok lang ko gamay pagkasakit budag mo kuan mo kurente pa ingon sa tiil. Kung naunsa man tawo ning kagikan di ko nagdula. Wala siya rason gyud may gala nga ma-diagnose na ko ba. So niinom ko pain reliever. Tulunan ko kabuk akong nainom nga pain reliever, wala gid siya na kayo eh. Ha? Pagkapon, gihimo atong manambal may gala kay nagkuha lang maglana, gibutang sa iyang kamot. Kaya iyang gipahid sa likod. Wala gani niya gihilot, gipahid ha. Unya iya dayon to giduot-duot tong akong katong lugar siya nga. Dok, sakit ba ning kuan? Sakit ba ning lugar? Yung ko nga dili man na mao kay mulihok ko sakit man. Di sulti gyud ko tinuod. Kay kabalong pud siya nga doktor ko. Nya iya na siya gigunitan diri sa akong lubot, gitusok niya. Ligti akong likod may ga. Nga to. Ningon ko nga unsa man to? Nga di na ako makuha nga anatomical ang problema. Di man ko mutuo nga naigo niya ang nerve kay layo man kay nang nerve may gala natabunan man nagbukog. Natabunan og unod. Iya igo ra man niya giduot. So ang akong
akong panghuna-una may gala, open-minded kay ko. For example, mutambal ko sa inyo. Ha? In English yun. Pahitaon. Gikan sa inyong ulo, paingon sa tumoy sa iyong tiil, ako na siyang pahitaon ba? Kung unsa gyud problema, nga namang gasakit man inyong tiyan. Tiyan lang na ako gisulti sa inyo may gala. Ha? Kung sakit inyong ulo, gikan sa iyong dalunggan, sa iyong mata, sa iyong ilong, tanang baba, tanaw na ko na sa tanan. Hantod sa inyong atay, tanaw na ko. Pag di na ako makita, may nga nga, day, ato ka kang mananambal ba? Maingon, kadaghanan sa pasyente may gala, maingon yun sa ako nga, tuo ba day kadok? Sa tinuod ba, nagyo ko 10% nga ginabutang sa akong utok nga, 10% nga dili ko mutuo ko sa mananambal, mga barang, mga buyag, mga ngana. Mutuo na lang. Kay unsa pa may explain ako? Kung may explanation nganong ingana to. Kadaghan ako nga pasyente may gala nga at patong-patong ng CT scan, patong-patong ng ultrasound, patong-patong ng X-ray, di na ako siya makita ba. So, akong suggestion sa inyo, magpa-in English mo, in English. So, di mo gusto mong konsulta, di mo matug doktor, di mo matug clinic, hadlok naman mo, ay sa mong adtog binisaya, may gala. For example, sa ako, na ako'y mobile app nga sa Google Play. I-download ninyo. Diagnose yourself. Na dito yung lugar, na 3 bars sa left side sa inyong screen, na bars dito nga, question. Ipindot yung screen, butang ninyo tanan inyong gibati, tubagon ta mo within 24 hours. Ako'y mismo magtubag. Walay lain. Tubagon ta mo dito. Kung gusto mong second opinion, po dito yung portion. Ipindot lang ito ninyo, ibutang ninyong X-ray, butang yung CT scan, tanan dito. Tubagon ako na siya. Muna siya ang platform may gala nga makatabang sa inyo. Diagnose yourself. Makita niyo ng logo sa Google Play, Diagnose Yourself by Dr. Edward Kagapi. Ako ra ang doktor nga nasa Google Play may gala. Ako lang doktor nga gikan sa Pilipinas. Sa tibuok Asia Pacific, ako ra po din taon. Kadaghanan ang naa dito, gikan sa Amerika, gikan sa India, gikan sa Germany. Mao na siya. Sa una pag-upload sa akong developer may gala, Diagnose Yourself. Pila pala may kabuok, unong may kabuok. Karon siguro sobra na isa kagatos na dito. Pero kaning Diagnose Yourself, pag pangutanan nyo, Bisaya po akong tubag. Pag pangutanan nyo Tagalog, Tagalog po na ako akong tubag. Pag gusto nyo Ilocano, di na ako kasabot. Bisaya ala o in English. Kung other languages ang inyong ginagamit, in English ninyo kay dili man ko kasabot. So, either Tagalog, English, or Bisaya. Tubagon ta mo binisaya, kadaghanan sa inyo. Daghan naman kayo nag-aadto dito may gala, mangutanag lang sa ilang mga sakit. Binisaya nila. Binisaya po na ako. Kung gusto ninyong ma-upload ninyo, ma-share ninyo ang inyong X-ray, ECG, CT scan, mga kanagutanan ba? Pwede ninyo mo adto mo sa second opinion. Kaya dito, ma-upload ninyo ang tanang pictures kung sa gusto niyo i-upload. So, adto mo sa Diagnose Yourself, ipa-in English. Sa tinuod may gala, daghan kaayo ma-misdiagnose yun ba? Okay, mag-una mo sa binisaya. Ipabinisaya man ninyo, alangan, maski ako kung nahadlok na ko sa hospital, nahadlok na ko sa doktor, basig i-diagnose ko COVID, wala pa ko, sukad atong mga May, June, ang kadlukan sa mga pasyente mosulod sa clinic ba o di ba sa hospital kay ang unang ilihok sa doktor ang pangutana paingon sa COVID na unsa naman tao ni oy. Di ka mo pod lisang. Malisang gyud mo gyud ba kay ang imong pangutana sakit kuto-kuto. Dog manong sakit man ni akong kuto-kuto. Kabalo ka usay kadaghanan doktor pangutana? Nagkaubo ka ba? Patay. Dito na, paingon na sa COVID. Gaubo, gasakit-sakit ang ulo, gasipon, walay panglasa, luya ang lawas, lisod ginawa,
Nagikan ka ba, na-expose og katong nag-positive, gikan ka ba ni mga lugar, wa na, nalimtan ang sakit sa kuto-kuto. Muna yung reality karon may gala. Bisag asa mo pa yung clinic o hospital, mo man yung unahon pangutana. Unya, kung musulti mong tinuod nga gikan ko dito sa Manila ba, awa na. Nalimtan na ang sakit sa kuto-kuto. Imbis kalibang nga, gipa swab test ka dito. Unya, na mo report dito sa police nga, nagpositive ka, masig dili god. Gidampot ka sa police. O, kinsa pa malipay ni anak. Ha? Lipay mo anak nga situation. Kisa may naghimo na ang gobyerno. Ako dili man taka ko na namin small time lang man ta, di man taka sukol ana bisa kun sao na to istorya, di man maminaw ko doy. Jesus. Wala may naminaw sa ato ana. Kamo ra minaw sa ako pero kana mga dagkong tae niya, Jesus, asam minaw. Kapila na ko ana since 2004 ako mag-istorya diri may gala. Ha? Wagi imik. Ha? Wala po na katong mga suggestion ako sa una nga unsaon pag-atubang sa mga pasyente sa SPMC, unsaon pag-set up ba nga dili ma-misdiagnose kay pirmi ma-misdiagnose ang kanang mga pasyente nga moadto sa SPMC. Tungod sa dali-dalion ang pag-examine, wala i-examine ang pasyente. Unsay sakit nimo, sakit sa ulo, taga-adag tambal. Wala gi-examine, wala gi-diagnose. Di unsa man na siya? Atik. Wala may nitabo may galas since 2004 pila na ka tuig, almost 16 years ay nitabo. Usahay lagi kanang magkomentaryo ko ngayon ako sa kong sarili usik lang kaglaway ba kaya di mo naman sila maminaw. Ha? Kamong mga kuan layman, kamong mga pareha na ako nga small time, iko na iluom na ninyo sa inyong dughan kay so may naminaw na ito nga may muntang tao. Ngayon siguro, kumportahan siguro tao, natay political logistics, sabot na ako ba, na kay connection dito, paminaw ka. Pero wala man tayo mga connection in town. At sa daily living naman nato na, wala man tayo nga, natay ibuga. So, wala. Ay, tabo. Ha? So, mo ni siya may gala. Ako suggestion lang sa inyo nga, in English lang sa ayaw sa ninyo kanang scientific di ba? Ha? Scientific ang pagtan-aw, makita gid kung say problema ninyo. Unya, pag makita ninyo nga dili gid mo nagaayo ba? Ha? Ito, ayaw lang mo magpabilisaya. Ayaw sa mo diretso nga manginom mo tambal. Ya dili po na mao may gala nga mag-diagnose mo sa inyong sarili, dili man na siya pwede. Kaya nga no, ang inyong pangutok, hantod laman diha. Limited yun ang inyong pang-isip yun. Sa kung saan na ninyo ba? Basig mo adto mo sa Google o sa bawa, dili. Limited kayo kay ang pag-diagnose sa sakit may gala suspas. Di lang kung kay balo lang mo ba. Naghalughog may mga kanang kuan ba, kanang dagom dito sa mga kahumayan. Ha? At dili na disud kayo pangitaon kay konektado man atong lawas tanang. Ha? Kung unsay sakit nimo, sakit sa imong ulo, abi nimo sa ulo ra to ang problema, dili oy. Connected na dito sa imong tiil ba. Ha? Na ay joke kani sa Facebook may gala nga iya permis magsakit iyang ulo. Di niya to siya doktor. Sus ang rekomendasyon may gala sa doktor kay tanggalon man iyang itlog. Ingon siya nga kapait po na tanggalon akong itlog. Di, balik na po siya, ato na po siya laing doktor. Sus, gidiagnose gyapon niya, tanggalon gyud yang itlog. Wasi na himo, kay niabot na siya 3-4 ka doktor, mo gyapon recommendation niya tanggalon iyang itlog. Tanggal in taon ang itlog may gala. Nya pagka naayo na siya, niya to siya sa iyang tailor, nagpatahi siya og pantalon. Nya kay giatuan niya nga mananahi mga manang kay expert man. 50 anyos og panahi ba. So, ingnan dahil siya, ang imong brief siguro mga 36. Katagaan ang mananahi. No, ingon dahil itong pasyente nga, anong kibalo man ka nga 36, ay sus in town dong.
50 anyos na kog sinukod sa mga pantalon, ana, asa dapit mo abot ang imong imong itlog, ana. Ingon dayon siya nga, mo lagi na siya, noy, gioperahan ko og gioperahan ko og itlog. Na naman, gitanggal kay mo may rason nga nung nagsakit akong ulo. Ingon dayon tong mananahe may gala nga pastiladong no manong wa man ka mo konsulta nako. Ano man dayon eh. Sus, ipit ra kay to imong itlog sa imong underwear. Natanggalan ng itlog yung taong mga manang tungod kay naipit lang sa iyang underwear. Gamay kay iyang ginagamit. Kaya ang ginagamit niya 36, unya kay ang iyang itlog magbitay man, ang kinahanglan niya 38 o 40. Oh. Mao to, natanggalan siya itlog. Diya yun, example na siya sa inyo mga manang ba. Example lang na siya nga. Ang doktor, fallible. Ang say pasabot sa fallible. Ang doktor magkamali. Para saan yung COVID ron? Jerk reaction lang. Bisa kung saan nila ipahimo sa ato. Face mask, pagumana, face shield, pagumana na hugas kamot, pagumana na alcohol, kadalihok. Unya, wala, gid mo gitudluan ba nga ang kamot ninyo nga bagong hinugasan, ni gunit sa doorknob. Pagumana, mo diretso sa ilong. Ang katol man ang ilong, di katulo ng ilong. Gidiretso tong COVID gikan sa doorknob paingon sa inyong ilong. Kung saan tabo sa inyong face mask? Wala. Kanipod. Alcohol. Unya kay namay mo pato, namay amigo. Istorya dayon masig usa ka layo, istorya. Kaway-kaway di ang kamot nimo mo mo salipod sa laway sa imong kaistorya. Dito sa imong kamot. Bago lang ka nagbutang alcohol nya di wala man kanigunit sa iya. Di moingon dayon ka nga wala man toy wala man toy COVID ato kay istorya lang man eh. Ang inyong kamot wa may gloves. Di pag human ang istorya katol man akong ilong katol sa ilong gidretso direct transmission gikan sa inyong kamot nga napisikan og laway paingon sa inyong ilong. So, COVID gahapon. Useless. Useless ang alcohol. Useless ang hugas sa kamot. Useless ang face mask. Useless ang face shield. Wala. Bisa kung saan nalagi himo, QR, quarantine, lockdown, sige, hiyabog saka. Kung sa gihimo sa ubang countries, may gala. Scandinavian countries, Finland, Norway, makadungog ba mo nang ni surge ang ilang COVID? Wala. Dito gani sa ilang gani usay gani magstorya face mask wala. Istorya na mga on sa gawas. Sweden. Kadungog ba mo? Wala oy. Wala gyud kadungog anang Sweden, mga Finland, mga Norway nga nagkuha daw ang COVID. Wala. Wala gyud. Pero why sila quarantine ba? Wala si QR. Kanang QR istorya na lang ginaton. Istorya na lang ginaton pagka kung nakipanahon, pupadayon ng istorya niya sa QR. Kung sa may effect nga niya. Kay kami, as ako'y surgeon sa Samal, pila na may kabulan ng QR. Yang sa una nga wala pa QR, walay positive sa Samal no. Pila may kabulan, mabalik-balik lang ko sa ospital, wala gyud say positive sa COVID ba. Karon ang QR na noon, pastilan. Nagdaghan na ng positive. Nya di para bagyod in taon may gala. Ang nagpositive para bagyod, atuwa dito sa Samal wala ni gawas. Baday bata katuas nagpuyo sa balay. 7 years old. Niya pag ubo-ubo, niabot sa Samal Hospital District, positive sa COVID. Asa man to niya gikuha? Sa dagat. Asa man to siya nga ang iyang pagkapamilya, farmer man, puyo nagtrabaho man sa farm, wala gani kagawas, wala gani kaadto palengke. Wala gyud. Positive ang bata. Nga po isa nga
trabahante lang gid in taon sa kanang kon mananggot gud. Na positive, asa ni kuha dito sa tuba? Ay, mao na sa noy, nga useless yun ang COVID. Useless ng QR ba? Ipadayon ako istorya sa inyo kung nakipanahon niya. Mayang buntag kaniyong tanan. Ang bagong numero na mo nga sa cellphone may gala nga pwede mo maka-text, pwede mo makatawag is 0995. 0995 414 2609. 0995 414 2609. Ang number na mo sa clinic is 284-6455. 284-6455. Bago mo mato sa akong clinic may gala, manawag sa mo kung wala ko ng kopera. Kung madugay ko abot kay usually ang akong tawagan man ako na akong secretary nga madugay ko kadi ako sa hospital nag-rounds o nag-cambio ba, nag-dressing ba o sa ba. So magsulti gyud ko ana sa secretary para masultian mo nga basig madugay ko. So ang akong advice gyud sa inyo nga labaw na karon nga COVID era, sayo gyud mo man to sa clinic para dili mo molampas og alas 12, dili mo magutman o sige hulat nga mga makapakonsulta. Ang akong gisulti ganiya magala tungod sa kuan sa QR ingani ha. Muni ang among experience sa Davao del Norte may gala. Sa sugod pa lang may gala, grabe ka stricto eh. Pag wala kay QR, ipabalik yung kagyod kung sakay ka sa ferry. Pag abot ni mo sa ferry nga wala kay QR, pabalik kong yung kagyod. Dili yung ka palusoton. Nagkadugay may gala. Adi pagyay na. Paglabang ni mo sa ferry may gala, ingon sa Samal. Check upon ng imong QR na po. Kaduha ka magkuan. Kaduha ka magpatanaw sa imong QR. Di, mutana ka nga, tabok lang migdagat ng taon. Uy, giyon sa may mga wala, may din sa mga wala, may manakay may din sakayan para makalukso din sa ferry. Kaduhaon ang, kan ba? Ang scan sa QR. Pag kumanana, pag abot na mo, makalabang na ka sa Samal, may gala, ang spray sa chlorine sa imong sakyanan, liguan na og chlorine ng imong sakyanan. Gikan sa ligid pa ingon sa imong windshield tanan. Unya na pag temperature nga naon sa imong temperature nga kuan nga kaning speed sa tawagan ni test kung taas ba imong fever o taas ba naba kay kalintura. Kita ninyo unsa kalisod sulod sa Samal. Karon may gala. Mag-scan gani. Dugay man kay na siya kay para mapicture na nila. Naala pag igora iana ang kamera. Ambot og picturean mo to gwa. Giscan mo to wala. Ambot basta lusot. Sa una mabot og pila ka sakyanan nga gamay ra biya kayong sakyanan man kadto Samal kay gi-discourage gyud. Ang linya sa paingon pasulod sa ferry may gala. Grabe, peting taasa. Karon gadaghan ang atog Samal. Kay may corruption. Kung wala kay QR makalusot man ka. Pa-beauty face lang ka. Pakitang gwapo ka. Lusot. Ay, ambot. Pag-abot mo dito sa spray sa chlorine, wala na. Wala na spray. Usahay katong temperature test, kanang gun. Wala na. Paspas kayo, sus. May gani, gipindot. Wala na. Sus, in town. Muna may tabo sa QR ninyo. In town. O karon. So tiyo na to nga giayo scan. Sa QR Di lusot.
sulod sa mall. Pagsulod sa mall, dito natakdan. Kisa man natakod ato. Alam mo, katong dito nakasulod nga positive di ay, nagsuloy-suloy asymptomatic, takdan tong na QR. Uli sa balay. Pag uli sa balay, nanakod sa iyang tibok balay. Sa may epektos QR, wala. Wala gyud epekto. Giun sa man ninyo. So, ini lang nga malukit daw ka kung asa ka nag-positive. Wala nga, puro man to sila asymptomatic ang nakakuha atong atong iyang positive sa COVID. Nga, negative, nakita siya. Ikaw diyan, today ka sa ingani nga lugar, karon nag-positive na ka karon, i-trace ko kisa niya ato dito, niya kay 1,000. Gusto ninyo, presuhon to yung 1,000 nga na-expose sa iya? I-PUI ninyo tanan to? Una lang doon na ninyo, kamong nasa gobyerno? Una na ninyo, mahimo ba na ninyo? Dili. Nga pag makuha na, for example, na-positive sa COVID, no? Di, gidampot sa pulis. Pag abot dito sa SPMC, dating puno katong mga positive ug negative na mix ta. Na-mix na dito. Di, imbes nga isa na kabuktong positive, nahimo ng 20, 30. Unya kay gi-observe. Pag-observe na manong asymptomatic man, may sakit. Alangan kay ilang immune system maayaman, uli. Positive naman dito. After 14 days, nag-positive na po. Giswab, negative, positive. Saan naman to be? Ibalik na mo sa SPMC. I-lockdown mo ang katong pamilya na, nga puro mo tigulang. Unsay kakuno nila, mo gawas, mo iskapo, kay nabalay gwardiya dito nga di sila pagawasot. Wala man. Ang gawas, sila kay mamalit man sa palengke, o palit sila sudan, palit sa bugas, o kisa may matabang nila. Wala. Useless. Ay, bawaan na kayo nasa sa Italy, may gano'n. Bawaan na. Russia. Wala. Useless na mga nga ng lockdown. Katong mga successful kay mga countries. Wala naghihimo Ma-positive ka sa COVID, wa kay symptoms, papuyo po ka sa balay. Wala ang SPM mo himuon sa imo kung positive ka. Igo naman ka itangkong dito sa isa ka kwarto nga kauban sa ubang positive. Di, ang mortality, ang kadaghanan sa ngamatay, madagdagan kay silang ngamatay kay magtinakdangay naman. Mo isog naman tong COVID mahigala. Wala kinasa mahigala. Kaning gihimo sa atong gobyerno, knee-jerk response di siya ba? Kaya wala na sila yung mahimo. Kanang mga pangutana nga taas ba ng sugar nila, wa sila magsulti silang edad, saan ako pagkaibalo? Kaya ang mga elderly, mga tigulang, ang ilang borderline, pwede pag normal o over gamay sa blood sugar. Mali ni siya, pag mangutana mo, pila ang inyong, kung sa okay ba na inyong sugar, ibutang inyong edad. Kaya useless ang pangutana yun. 0935-361-4438. Kusog kayo sa market sa food supplement products tungod sa COVID. Muna booster. Immune booster kuno, pero wala ko mituo. Unsay comment nimo balay Banay Davao Oriental. Kwartahay ni siya Sukad-sukad. Dili na mo mga tandog ang immune system bisag kung sao na mo siya, kay balumi kung sa may tabo pagkuan og immune system. Kabalumi nga ang lymphocytes, ang macrophages, mao na sila ibudagan dito sa naay kagaw. Sila mo respond. Kisa nagtudlo nila mo ng immune system So, balik ha aron makasabot mo. Unsay immune system? Nagadala na siya, ang immune system, dala na siya sa atong mga white blood cells. Ang white blood cells, klase-klase. Na ay lymphocytes, na ay macrophages. Tawagan na nila. Mga sundalo na sila sa atong lawas. Na ay gitudlo sa ila sa atong lawas, tungod kay na-expose ta sa mga sakit sa una, nga nana sila yung mga detector
Ha? Kung temperature detector, naabot sila. Na sila po'y ma-detect nga katong kaning nisulod sa akong amo. Mabatayan na niya. Unang immune system ay gala. Pero giunsa na niya, wa may kabalo. So, pagsulod sa COVID sa atong lawas may gala, tuwa pa lang sa imong ilong, daga na ng immune system, ang macrophages. Kapag abot sa macrophages dito, shower na siya o mga sundalo niya. Kadungo, kakita man siguro mo sa mga sine, gani nga, ang kanang mga alien, padala og mga thousand nga mga spaceship. Ingana gid ang macrophages may gala. Mudaga na sila, tapos iyang kauno nila tong COVID. Iyang tigumon, iyang prisuhon sa iyang sarili. Hantod nga dili kakaon tong di to kakaon ang COVID. Wa siya mamatay gid siya. Kay gilamoy man siya sa macrophages katong mga sundalo sa macrophages. Una siya ang immune system. Karon, isa may nakasabot ana, wala. Istorya mo ana sa mga doktor. Tanaw lang mi sa langit. Ganong ingana na siya. Naabay tabletas, wa gani mi kaila ng wa gani mi kasabot kung sige unsa na sa macrophages. Vitamin pa? Wala oy. Wala, dili lagi na siya. Why tinuod anang immune supplement sus in town. Portahay na. Natabo na 1920s may gala katong pag Spanish flu sa Amerika. Asas kadaghanang ng gawas ng supplement oy gikan pas kanal nga mga tambal ba. Ang tubig sa kanal ba gitigom. Gihimong syrup. Na siya may gala. Munang tinuod sa immune system supplement. Wala gyud na siya makatabang sa atong lawas. So, ayaw mong palit kay dili lang kana. Why effect? Madaot pang yun yung kidney. Dili na ate ka. So makita na ako sa kung pwede pa na ako papakita sa inyo mga pasyente na ako nga pila libo-libo na nga nadaot ang kidney na dialysis. Dili na siya atik. Tinukod yun na siya good. Nagsugod og ingana yung mga supplement. 1 ka bulan, 2 ka bulan, to na effect. Musaka ng creatinine. Pag humana na, di na bagyod siya maayo, may gala. Kaya may tambal sa creatinine nga mag-increase ang creatinine. Wala siya tambal ba? Dialysis lang yun. Kunya kay, mabot kag mga 200, 400, dili pa man ka i-dialysis, kay pwede pa man, unta. Kay naamang cells, napay mga bagong, mga new growth, mga bagong mga cells sa atong kidney nga, pwede nimo siya buhion, pwede nimo siya buhion without medicine. Maayo lang imong nutrition. Maayong kaon, maayong tulog, walay problema. Okay, ultimong stress may gala, katong mga new kidney cells dili mo tubo. Ultimo kanang mainitan ka nga gikapoy ka, saka imong creatinine. Okay, di man mo grow tong bag-ong cell sa kidney. Mao na siya nga ang tama gyud sa kanang mudaot ang kidney may gala, mas saka ang creatinine, dili ka mag problema. Isaktong tulog. Kaon walay pugong kaon kay ang atong kidney may gala mamili ra ba gyud protein. Dili pwede og kanang mga gulay-gulay useless. Ito kung ito o pag apil po ko ba? Magulay-gulay ko so siguro makita ko ninyo kalansay na lang siguro ko ron ba kay di man pagkaon og karne na protein. So ang makasupply lang yun sa protein may gala karne lang yun, wala lain. Ang gatas gani nga ingon nilang high protein mo supply lang yan ng 20%. Ang karne wala yun siya gikan mo sa ako ba gikan paminaw mo sa ako kay gikan sa ako na ako po ni sakto po akong creatinine. So ingani may gala. Okay, hello cellphone. Wala na, ikapoy. So ingani lang, suggestion sa inyo. Wala ko ninyo na mugos ko sa inyo. Basta
Suggestion ako sa inyo. Na daw taga ni inyong kidney, nakasaka na yung creatinine. High protein diet. Walay lain. Walay stress. Hello, good morning. Cellphone. Hello, cellphone. May mutag, Dok. May mutag. Kung sa'yo ito doon. Kanang akong, naikoy kumakain na, Dok, dahil ining meditate na bitaw, Dok, na halang kayo sa mata. Di malikaya, Dok, ba? Kanang mutulog ka sa area sa Bingan, ganin nga, area history, Dok. Oh. Kanang wala pa na i-meditate, Dok, kayo sa kay halang din kayo sa mata ba? Di mo ko na malikaya? Di yun. Naagil sa effect sa inyong mata doon. Makita ninyong magkuha na siya. Mag-blurred ang inyong pananaw. Kay Oo. gistadihan na siya itong 2003 kato ganing aerial spray. Nakadumdum ka ito aerial spray. Oo. Ginahimo sa sagingan. Kung itong naundang itong aerial spray, kay daghan man kayo magkakuan sa mata. Maghimo Oo, gid mo. lagi. Maghimo gid mo katarak ba? Mao ba? Maghimo gid mo katarak kay katong studies nga nahimo atong 2003-2004. Gi-extensive ang study niya kay gilubong man to, wa man to gipagawas pero daghang kay ito nagkatarak ato. O lagi na, ano po yung hinumduman, Dok, ba? Kung igagaw, tig-spray ka ng mangga, ganito. Niya, maghangad man na mag-spray mangga o niya. Pero niya masabak sa iyang mata. Nagsakit iyang ulo na dugay o niya ang giingon ato, ang medisina daw nisulog sa iyang utok ni agis mata. Tinood ba na, Dok? Ay ambot. Urag bago na ba? Magtay man yun siya, magtay man yun, Dok. Grabe no. Mao bitaw ni siya nga nawala itong aerial spray pero wa man tay mahimo ron kay di man gyud mahuman kung dili aerial spray pero supposed to be dong basta mag aerial spray o kung iba mag-spray mo sa mangga sa ibabaw mangad man gyud mo alangan magduko so nagid mo yung mga salamin di nagid mo yung salamin ibutang o kung iba face mask Kining usahay do kining sa aerial spray bisag na akay sunglass do bisag na akay mahal na agi tayo nga murag musuhot gyud kay ano mo hangin. Lagi lagi mapugnan lagi kay ang area kadako sa area nga sprayhan area gyud siya ang gamiton kay dili man gyud siya pwede kung dili kay di man mahuman Wala gyud, Dok. Mao ni siya problema dong kay katong nag-study ana kay sa UP BGH man tong base ang study nahilo man may nahitabo adto. Dok. Wala tayo mahimo siguro na, Dok, no? Kay kumpanya man ko, dagko kaya. Wala kating mga gagmay tao wala gyud may tabo Alright. wa man koy maminaw nato. Sige, Dok, sa naminaw kayo. Sige ko paminaw nimo kay ganahan kay ko nimo isgot correct time ron. Nag-ingon bitaw ko ning useless tayo na. Asa man kadapit doy? Asa kadapit doy? Kumbal man ko, unya kitiksan ko sa akong igagaw sa kalina nga pagpaon ng yung QR code kay hindi daw ka ba mo umulay QR code. Ko kinsa may nag-ingon nimo mo anak ko din nga okay man gayo medre wa man ni pagitae ana. Mao. Mao lagi noy. Isog ko lang jud ako kung sarili nga di kani ko biya man ko sa uma pirme. Mao. Ano man yung lisod-lisoron man ang tao nga gihimo naman nato tanan do. Wala man gyud tayo kan mo gihapon mo daghan lang gihapon ang COVID. Wala man gyud. Wala ang tao wala di ka wala kwarta ko magsigong aw na sa utak kasi yung pa nila pila anang Mao. ay din nila. Pagka sige na. Wa tay mahimo kay mga gagmayng tao ra man ta. Sige, Dok. Sige, Salamat okay, kayo, Dok. okay. Padayon ang isgot anang ko, Dok. Kaya mo na igwapo pamatian. sige. Okay. 0910. Sa tinuod may kala frustration na lang nako ni kay kisagay maminaw na to god. Kadaganan sa mga makapaminaw sa ato. Ay sa fake news. Wa tay mahimo na kay di man mo ma-change ang tao ang perception sa tao labaw na gyud at tanaw nila mas astig pa sila sa ato. 0910-569-5044 73-year-old babae unsay tambal sa Almoranas. Ang Almoranas nang mura kita resulta sa constipation dili normal ang paglibang so humukon yun imong tae pirmi mangita kag paagi nga humok pirmi imong tae o regular malibang kung gamit ointment pwede god pero dili na siya mapapawala kay tungod ang Almoranas is unod nga nagtubo
Operasyon kina siya gyud 0946-423-0619. 63-year-old babae, 6.75 sugar, normal pa na siya lang. Dili na siya problema. Ayaw mo og sabay sa Ayaw mo sabay sa dagan, sa istorya ba nga mulampas na mo ang mga borderline. Di nyo tanaw na inyong edad. Mali na siya. Kita mga tigulang, masipag nata sa 7 pa o 8, diha ra gid kukutob kaya nga tong insulin dili man gyud dili pa mas normal as before. Kung inyong i-target ang 5, di ba? Mag-vertigo na mo, malipong mo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. May morning. May buntag, Doc. Sinanding nito, dito sa Tibungko. Say ato dai. Saan ko i-consult ka, Doc, regarding na itong operasyon sa hernia? Unsa daw na siya? 19 operasyon sa hernia, Doc, sa left side na ko. Okay. Pila edad nimo? 5'6" na ko, Doc. Tapos? Nimbalik man og sakit siya, Doc. Nibalik og bukod? Nimbalik siya og sakit, 1995 tirahan. Uy. Giunsa ka pag-opera sa imong danlak? Diri ka may dugan ang gigisian, Doc. Dito sa kilid nimo? Gikuha na nimo imong sa kilid gipaagi ang operasyon? Sa kilid niya, Doc. Diri ibabaw sa akong puson. Okay, tapos gi-repair nila ang pag-opera? Ano ko kakuan, Doc, kay mara man to 1995 na-operahan ko sa isa na to kabisis. Okay. Ma-evaluate na ko na siya doy kung i-download nimo akong Diagnose Yourself sa Google Play, tapos ipadala ang imong operative technique dito sa second opinion. Picture nimo, tapos ipadala sa Diagnose Yourself. Saan to, Doc? Kalihog, Doc? Saan to, Doc? I-download nimo ang imong sa mobile app nako sa Diagnose Yourself. Kung dili ka kanha sa akong clinic. Anhan na siguro ko sa inyong clinic, Doc. Magpa-schedule lang ko para makuhan mo, Doc. Kuha ang imong operative technique. Kasabot ka kung sa'yo operative technique? Wala ra, Doc. Kung saan man na siya, Doc? Wadto ka sa ospital nga nag-opera sa imo. Niya, mangutana ka sa imong doktor kung naa pa, buhi pa ba? Unya, kuhaon nimo tong giunsa niya pag-opera, naa na siya record dito sa record section. Dadunin mo to operative technique kaya kung basahon, tanaw na kung unsang procedure ang ilang gihimo kay daghan man procedure sa danlak doy. Daghan jud kaay gyud. So, naay mga technique nga dili mao ang gigamit kay tiguang naman ka ato. Pila na edad nimo gioperahan ka ato? Pangka to, Doc, may TSO. Tigulang na ka-gioperahan sa imong danlak. So, naay technique ka na nga kung dili mao ang gamiton nga technique, mobalik gid siya. Ang kuan gud ani, Doc, problema kay sa Manila mga akong operasyon gud ato mga panahona. Ayay. Na ba kay masugo dito? Madto sa record section sa imong doktor? Mo nay problema ron, Doc, kung kuan. Lagi. Adto na last clinic kay ako nang kuoton imong itlog. Tanaw na ko ngano giunsa ka pag-opera. May bawal man ako na kung makuot na ko imong itlog. Wala man noon siya nibalik nga ning dako, Doc, wa man sa ingon nga nadandit na kuan mura na electrosion nga mubaba nga gamay nga tubig. Ano ako mabati karon nga maggulngol gid siya, Doc, mag-anam gid sa kangulngol nga ang kuan niya. Papil na to kan atong salit side sa akong tiis dados kung mo. Kanto siya mo mubati po siya og sakit kanang matawag nga murag ipos ang sigli niya. Init na sakit siya. Mao gyud. Nagpasabot ana nga gasuksok ang tinaay nimo sa gioperahan sa danlak. So kinahanglan ko na siya tanawon. Tanawon nako kay basig na bungkag tong tahi dito sa imong singit o di mao ang technique nga gihimo mo tong manibalik. Okay? Sige, Doc. Okay. Well, mausa man ako pagkakuan, Doc, nga mo kuan mga ayan ako schedule mo kana sa pwede makana sa clinic, Doc. Monday to Friday. Monday to Friday na siya.
nga sayo lang yung ka mo ato sa clinic, nga kay mag-triage pa ya ka, mag-check ka, pa ka, bago ka makasulod. Okay? Okay, Dok. Okay, Dok. Okay. Sige, okay. Sige, Dok. Salamat tayo, Dok. Salamat tayo, may buntag. Okay. Wala naman tayo panahon, my God. 1 minute. 1 minute, no? So, akong isulti daan balik ha. Magpa-in-English sa giz mo. Sa po mo pa binisaya. Kaya nga, no? Dili man scientific ang pagtanaw sa sakit sa binisaya. Tanan man kabuhi. Tanan man nalisa. Tanan man tungod di kon. Dili. Scientific yun ang pagtanaw na. Kaya kung di ka maayo sa English, ipabinisaya, basig maayo pa ka. Si Dr. Kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan.